Ay, sulod ang sako. Sulod sa ako. Sulod lang ang sako, boy. Na, mapaakan ka rin. Bay! Oh, Ako di, baligyan manok ng tari. okay na eh. Ang tari na? Kapilan mo gini kabuno na ko. Kapilan mo na kadaog. Palit ako, bay. Palit ako ba? Dili, ang tanay na ako ni Baligya, bay. Nga. Pag sure, uy, kay palitan ako ba? Walang. 1.5. 1.5? Oh. Uli ang nyo. Pila yang yun mo? 1.3. Di daw ka. Sige, Oh. tarik na ako ba? Yung kwarta mo. Ya, Gcash lang. Wala mong guhisilyo ko. Pabalik ka lang. Hindi ka, isin ng daan. Oh, di ko siguro kumimo. Ano pa po? Bukas Ha? ako sa bangko. O sige, isin ng daan kay. Ako lang isulod ang sako. O sige, kay pupulis Oh. ako. Isako lang ako kay bisig. Masalain magunit bra ba? Mamaak ka ba ni? Ay, dalawa lang ko na. Kaya balik na lang ko dali. Gcash. Dali na lang ko ba? Dali ko Oh. kuha na ako. Sige, kay Gcash na lang. Gcash na lang. Sunod na sa ako daan. Ay, sulod ang sako. Sunod sa ako. Sulod lang ang sako, boy. Na, mapaakan ka rin. Migas. Ay, hindi talaga migas. Migas, ano ka? Ay. Kumaak mo lamigas pero bay. Oh, dagang lamigas dia. Di ako ka nagbarog-barog. Ikaw ay ganihar binarog dagan ning kamang nako. Ano na? Mana ni? Ijikas ha? Oh, Gcash. Kaya balik ako na yun. Bro, ah. Ako na dito. Oh. Wala makas kong number. Ako na no. Sige. Bay. Aba. Balik dito pa. Ha? Balik pantari pa. Bakit ko dali dia? Mo na patay ko dia kana. Patay ko manok putay patay. Palit man ka. Balik ako. Manati ka? Rari ko yan mga saka. Ako din na di pista di pwede. Una dito na na. May pisa dito. Naitari dito na. Tari ni. Ay kanya magipili mo pagtari kasi mapili ta na. Ay, kinikikabikap na ako. Ito tambok kayo eh. Ambok eh nakatry na ng kuan, buno. Nakakuan na, nakadaog na ng kuan. Bakit yun na naog mo? Nakadaog ni buno. Tuloy. Sige. Gusto na tani mga anong taong na to ni? Kasi nag-out sa iwan ani. Ganyan lain. Tari, klaro mo oy. Pula to ganiya. Pula to ganiya. Klaro to. Klaro. Kita dito ba?